Lami kailagan rin o, hangin kayo. Lagi na, peace of mind ba? Sunod mo diri. Uy, Bing, asam ka magtubing, murag purmado lagi kayo. Sus, Paps, nakoy ka meet up ron. Diri daw may magkita. Oh, yawa nga Bing, meet up tirada ba? Lagi, Paps, bata pa kayo, Paps. Estudyante pa. Uy, Kuya Abing, basin ma-child abuse ka na ha? Nah, ayun kumpiyansa Bing. Ay, sus, dili, uy. Musukol lang rin sa kuha. Hala, sige, good luck na lang Bing. Unya, Paps, diretso ra ko ha. Ganina na ito nagulat sa kuha. Sige Bing. Bu, una lang sa gulay ha. Yan naman. Sundan ako si Abing ba? Tanaw na ko kung sa pormasy ang kamit ha. Biyaan ko ni mo? Bakit sa balay ko? Sige. Sundan sa ako si Abing ha. Sundan ako to si Abing Bing. Batanon baka ning kamit up ani. Oh, ingon siya kay diri daw siya maghulat. Perti mang mingawa diri ah. Tawagan ako ni Be. Nalawag na siya. Hello, ingon ka kay nana ka diri sa payag. Wala malay ka diri. Perti mang mingawa diri. Wala, basig lahi na payag niyang gituan niya. Ha? Asa man day? Napabilain payag. Nakuli sa pikas. Uy, naano sa pikas payag. Ay, hala ikaw nang nari sa pikas payag nga nagtindog-tindog. Ay, uya, ako ning nagtindog-tindog diri ah. Sige. Paingon ako diha. Sige, pag diri ha. Wow. Sus, kaya ko ni alsa-alsahon ba? Siksiya ang kamit up ni Abing. Uy, sundan ako ni Bing. Dam. Sa man niya? Ikaw to kung gamit up, Dam. Oo, ako ya. Hala, mo nang kamit up ni Abing. Yati, hugawag tiil, oy. Kung ako abang tiila na. Dam, hugaw lagi kag tiil. Ay, abong buhat kay ganiya ya. Nagbaktas manggod ko. Ah, abog yung bitaw po. Ay, maglingkod sa siguro tayo. Oh, sige. Diri tas lamisa, oh. Yan na, lingkod. Siksiya, oy. Para nang lingkod na. Kanang, pila gi edad ni mo, Dam? Sugol, nag-jamming si Abing, oh. Ay, 16 po kuya. Mapriso ka. Baka akong lini mo. Bata pa lang niya, pero masukol yan si mo ha. Kini akong ganahan. Pwede makeup sa mga Dam. Ayaw lang sa iya, basta makitaan da diri ah. Asus, oy, wala ba ikaw laing tao dili, ah? Ayaw na mo. Pagkalit sa iya ay. Ay, sa ingon ka kay musukol ka sa kuha. Masukol mo niya, pero ayaw po diri ah. Ako sa kalibo diri. Pagunitan lang ko sa paa. Hala, gitagaag sa kalibo para magunit sa paa. Si Pata, ganing Abing, uy. Dali alam ha. No! Kamali pa. Uy, Sige, ko ano magkamot ya eh. Tama na yabi. unsa man na? Uy, sa kalibo bitaw kong gihatag si Mao, yan na good. Kandi na naman to si Paploy. O maghapon ka balik. Nasaan man itong tawahan na to? Uy, si Kuya Abing man ni oh. Mao din ang kamit up niya. Tanawon be. Kuya Abing. Biskot. Anong naabot man na si Abu Budia, ah? Palpak yun yung plano ba? Uy, Jay, unsa man ka diri? Ay, nangita akong papluya ba? Dugay, manggod kayo nakabalik. Oh, naunsa. Di ba nagsabay man mo ganina? Iyaha man kong gibiyaan, kay sundan daw ka. Ha? Glasgow ginis paploy ba? Lagiya, oy. Pero, wala mo ang kamit up Kuya Abing? Sus, ay lang yung pahalata. Ayaw pahalata, pero di ka mailahan. Oh, Jay, mao ni Jay. Piti kay no. Ito bitaw ya, pero mura magmaulawan. Ayo, ani gini siya, Jay. Bata pa man good. Ay, bantog ra. Ipalaila pud ko anak Kuya Abing. Ay, dam. Kuya ba sa kong amigo? Laila daw mo. Ay. Ay sa, magkailan man dyan ko ni Kuya Abing? Namurag nakahiring na ni. Kuya! Uy! Glasgow! Mukan Jay. Uy, ngira man kayo. Glasgow. Ang binas ka ni mo, be. Uy, klaro. Bantog ra no, walang ako ang wig dito sa kwarto ha. Ikaw din nagkuha. Kang awa lagi. Sakpan yun, oh. Malpaka. Ayang paploy uy. Ganina na kadali, ah. Ganiyara, asa naman be? Mao ni number ni Abing. Pangwartahi gunig maayo kay Chicks Boy kay ni. Pero ay lang yung pasakop kay piti gyud ka, ha? Kaya ako'y bahala. Sus, saya nga isa kalibo na unta to. Wa pa'y sigurado madungagan pa to ba?